Nasayod ka ba nga ang pag-atiman og iro sa atong panimalay makapalong life? Yes, matud pa ni Dr. Willie Ong, kung ikaw nagaatiman og mga hayop or adunay pets sa inyong panimalay, mudugang o madugangan pa ang imong kinabuhi. Ingon pa niya, madugangan og 2 ka tuig ang imong kinabuhi. Ilabi na kung ang imong pet, iro, or aso, or dog. Yes, kay ingon pa, malambing or sweet ang mga alagang aso. Base sa usa ka pagtuon, mas maayo daw mag-alaga or mag-atiman og iro sa ato ang panimalay kaysa sa iring. Kay ang iring daw dili sweet. So, mag-atiman na ta og iro sa atong panimalay para mas madugangan pa og 2 ka tuig ang imong kinabuhi. Karon nasayod ka na.